Rasan ana. Di ala ka ni. Kadi doon ni mama ako, mama. Baho lang ba? Hindi ba? Impak ba? Babaog. Ba? Kuha. Pagkuha. Babaog. Uy, saan naman yung baba? Uy, mo naman kagag. Ang saan na yung baog? Kuha. Baog. Kabaho yung baog. Mutag ko, eh. Ay, di ko mukha noodles. Basta di ko si mutong ba. Lungon ko daw siya magbaog. Magbaog, eh. Ito ang lawan. Baog, oy, biskut ni. Kuya niya.